Daghang salamat o ganian usab kita sa atong kinaham nga health guide. Kumusta ang mga Sugboanon og mayong adlaw Pinoy? Ang atong hisgutan karon mao ang appendicitis. Ang appendicitis usa ka sakit sa tiyan nga usahay magsugod og mabati sa kuto-kuto, makapaduda kaig dako. Ulcer baka kini o bato baka sa abdo kay anaa lagi sa kuto-kuto. Dayon mo paingon sa ubos sa may pusod ug dayon manaog sa tuo. Ubos-ubos sa pusod sa among pinulungan sa may right iliac region. Dayon inubanan kini sa way kanang mukaon. Hilanat, suka o kasukaon kanunay. Kung imong hilamon og iduot sa may tuong dapit sa tiyan o sa may right iliac region, dili kaayo sakit kung iduot. Apan sakit kaayo inigkalit yung buhi sa giduot nga kamot. Gitawag namo nga rebound tenderness o sakit sa kalit nga pinauntol nga pagbuhi sa kamot sa examiner. Akong balikon pagingon, sakit sa kalit nga pinauntol pagbuhi sa kamot sa examiner. Diagnostic na gyud kaayo kini. Kining atong gitawag nga appendicitis. Normally, ang tao adunay appendix. Usa kini kagamay nga pundol nga tubo, approximately 7 to 10 centimeters long nga nahimutang sa junction o diin nagtagbo ang gamay ug dako nga tinae. Wala gyud ni siya specific nga kapuslanan sa lawas apan makahatag dakong problema o hulga sa kinabuhi, ilabi na kung ma-infected, mag-abscess ug mobuto. Hangtod nga mukatay sa tibok tiyan, nga lisod na hinuon kontrolahon sa imong doktor. Mauusab ang hinungdan nga kadaghanan kaniadto magpaopera na lang daan sa appendix kay aron lagi wala nay sagabal og hulga sa kinabuhi. Apan karong bag-o, gituhuan nga ang appendix adunay kalabutan sa atong immune system. Busa pasagdi lamang kana diha kun wala maghasol kanimo. Unsa may hinungdan? Ang kadaghanang gituhuan nga maoy hinungdan sa infection sa appendix mao ang nakabara nga hugaw, mga fecal matters o intestinal worms o bitok. Kung nagduda ka nga aduna kay appendicitis, andama ang imong kaugalingon. Kinahanglan nga walay isud sa imong tiyan sama sa mga pagkaon ug tubig. Kay kini giisip nga emergency, sigurado gyud nga operahan ka sa doktor mintras wala pa mobuto ang imong appendix. Unsa may mga komplikasyones o unsa may dangatan kanimo kung imo kining pasagdan? Una, peritonitis. Grabe kini nga inflammation sa lining o mga sapin-sapin sa suod sa imong tiyan. Ang hinungdan mao ang pagbuto sa appendix. Then ikaduha kining gitawag natog abscess. Inumol nga hubag sa ilawom sa tiyan. Dayon ikatulo kining hulga o kutlo sa kinabuhi nga inon ta bakasyon nga walay balik-balik 6 feet below the ground kung mapasagdan. So tambag busa ang akong tambag kaninyo way langan-langan diretso sa ospital pa-opera mintras wala pa mobuto. Bilo nila kita kuto mga higala og ang atong balaanong kasulatan. Magagikan sa Efeso 4 chapter 4 verses 4 to 6 nga nagingon, may usa lamang kalawas ug usa ka espiritu, ingon nga may usa lamang kapaglaom ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios ug amahan sa tanang mga tao. Siya mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. O kini inyong higala si Dr. Warfi Tupas Ingracia moaginod apan kanunay yumingon nga ang lawas gani mapasagaron mao gyud akong sagabal sa pagpalambo sa atong kaugmaon. Maayong adlaw Pinoy ug kumusta ang mapesarga buhong Sugboanon sa tibuok kalibutan. Apakabar bait.